Kay si Jesus na nato nagauban, musayaw sa kalipay ug mosinggit ang tanan. Kay si Jesus na nato nagauban, kay si Jesus na nato nagauban. Sabi ni Coco, no? Ang galing mo, hallelujah, hallelujah, sa inusaan, kung palandungon ning akong dalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang puno sa pagparayag. Kung amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panaway mo. Sayaw, sayaw, luksot na sa mga gisan mo kanta na may usok sama sa agila. Dili ka magkaruya, kay katabang na sila na magpasan sa atong mga nalang. Pagkatami sa inusahan, kung palandungon ning akong kalang, may kalipay sa kasing-kasing, 95.3 FM. Kung amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tao 85.3 panaway mo. Sayaw mo, luksot na sa lumbang agisan mo tata na may kusog sama sa agila. Dili na magkaluya, kay katabang na siya na magpasan sa atong mga dala. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sayaw mo, luksot na Sa Shine FM, adunay kadaugan. may kusog sama sa agila. Dili ka magkaluya, kay katabang na siya na magpasan sa atong mga dala. Dili ka magkaluya, kay katabang na siya na magpasan sa atong mga dala. Na magpasan sa atong mga dala.
maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kamalaka ang pulong sa Dios niluon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod ngadha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balahan kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang Ayaw po taga natong tanan maigsoon. Adlaw karon nga Lunes, Pisa. Diyos na gyud sa Disyembre. Ikaduhang adlaw sa bulan sa Disyembre sa tuig 2024 mga igsoon. Maayong taga natong tanan, Luzon, Visayas, at Mindanao. Gabi na sa itong mga follower ng listener sa Shine FM 95.3. At anong naigyo nagasunod na ining atong mga programa. Tapos sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook Live o maka-open ini. Labi na sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi, Rambulo, Bindoy, Negros Oriental na naka-open na sa Facebook Live. Ano na sa mensahe may suot, good morning Pastor, o sa tanan nga ting paminawan nga nagsunod ang mao nga programa dalayon ang Dios sa kanunay gayon niya pagkatiman kanato. God bless sa tanan. Request ko song imong gani ato ning i-play ang imong nga request Ma'am Norberta o panining ato nga pag-abli diya sa mga pag-apo ato ablihan diya sa mga pag-apo ang among pangabulaton. Labing gamahanan o may kugmaan ka na Diyos sa mga. Salamat o Diyos sa imong pakiguban o pagbantay ng ikaduhang ang ug adlaw sa bulan sa Disyembre. Salamat o Diyos sa imong pagbantay, pagproteksyon o pagatiman o pagtipik o pagamping sa mga kinabuyaman. Sa pamasitibok na kong panimalay sa tulong ka mga anak sa pumugangan sa akong nga wife karon nga nasa Kisli. Sa tanan na mong kaigsunan din sa balok lapit sa Pilipigan. Pinanguluhan ni Pastora April Kakapturan o sa dapit sa Campeilio sa mga Elik family, Brother Mario Elik, Sister Roslyn o sa ilahang mga anak ko Diyos. Sa tanan nga naminaw din sa Shine FM 95.3 sa tanan nga nagasunod din mga programa, ikaw magapanalangin, magapanalipod o magatipik kanunay sa imong pagkamayo. Iya sa landong sa imong mga pagkaon Diyos kami magapasilong sa kasiguruhan o tipidi kanunay ang among kinabuhi kung kaya ang among kinabuhi ikan sa kanimo Ama. Sa pamano Diyos ang station manager Pastor Gideon Candelario, Pastor Arasi, o silang daw kamanak sa among general station manager Reverend Ryan Makasal, uban sa iyong pamilya o sa tanan imong mga lagadaman. Salamat o Diyos sa paman sa malabot ng Thanksgiving sa Pilipigan. Ikaw o Diyos mag-asuplay sa aming makaiksunan sa mga dapit. Bisan paman o Diyos sa overnight fellowship din mga dapit taman. Ikaw magkapanalangin nga din ang kadaugan kasiguruhan. Amo kayo nga mabatunan pinagisip pagkamayo. Kaduganan kayo mayaan nga nalagod ka di mo ang tanan. Pinagisa nga lang isos ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Sa makausap ang mga iso, ayaw ko ta ka natong tanan. Sa ngalan sa libing halangdon nga Diyos sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa ato mga station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaon, aniyan usapin yung ubos kalagat, ubos na amigo, ubos nga higala, ubos nga sulugon din sa FM radio sa 95.3 o sa social media sa Facebook Live. Pastor sa Candelario maghatod og mga mensahe iningtag na og kapit sa kabutagon nga yagatag kanato. Padayon ta maigsoon. Although mga kaigsunan doon na may mga debate sa physical na bahin. Kahayag ko sa puno mo, nag-inom ko
Sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Tungkol sa kainit na hapong adlaw mga igsoon, kanya medyo igo-igo sa mga lakaw sa usa na simbahan gikan sa Pilipigan. Tungkol kay ato nga gibisita kato ang mga kaigsunan, tungkol kay wala na may lain na bulan na Thanksgiving naman sa mao nga dapit igsoon. Kay ang pulong mo kinabuhi. Parang ato pasalamatan ang Ginoo na sa kahimtang kong sitwasyon din sa kabukiran di sa pwede nga di na mulakaw maigsuon, labi na sa pagsangyaw sa maayong balita. Kay ang Tungkol kay paumanay ato katungdanan, dili man tanan nga masakay o putol muna nga mulakaw kita mga kaigsoon. Akong i-play ang imuha nga request Ma'am Norberta Yutratsi, imong gonin, imong sinsing. Gikan sa Sign Effect 95.3 sa daya sa inyong mga radyo. Ang mudang sa labing halando, ang nagpabiling ubus sa pagbantay sa labing gamhana. O mauni mo ang request gikan kayo sa Bulod Pindoy ni Cross Oriental, gikan ni Ma'am Norberta Yutratsi, imong gonin. Ikinahanglan gyud mga igsoon nga magpagunit tas Ginoo. Bisan unsay kahimtang, bisan unsay sitwasyon sa atong kinabuhi ning kalibutan, magpagunit lang gyud tas Ginoo. Ang plano, ang desisyon, natakusan nato may sundo na mangitay ng kalanlain pangandoy sa kinabuhi. Pero ato yun nga ipahilo na, ipahimutan sa insaktong panahon o higayon nga ikaw o ako ipahilo na kayo sa atong Ginoo. Atong paaboton ang insakto o tama nga oras nga ikaw o ako ipahimutan o ipahilo na sa atong Ginoo sa mga trabaho nga ipira ka nato. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Nathan Candelario from Cavite City. Kumusta mo diya sa Cavite? Karong 31 sa Disyembre, ano na tayo mga panaghiyosa. Sa makausap pa, ano na tayo kitawag o singing contest. Open lang yun ang tanan, basta Christian song ang pag-aawito. Hindi na ako na. Kuman sa mga buluhaton, doon na tayo mga daghang mga activities nga pagkahipoon. Hindi mo nga dapat alam sa pagdaig pagpasalamat sa buhay na ito Ginoo. Ato nga magapaabit o sa mensahe maon atong station manager Pastor Gideon Calinario gikan kayo sa Sitio Kalugtugan Barangay Sirpinia, Malabuyog, Cebu City hangtod sa Thanksgiving sa Pilipigan. Welcome ang tanan ilabi na sa Atbang area ang Thanksgiving sa Pilipigan sa 30 sa Disyembre. Welcome ang patagosa sa pag-hiusa sa pagpasalamat sa mao nga dapit diya sa Pilipigan. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo mag-supply, ang Ginoo mag-provide sa tanan natong mga panginahanglan. Ilabi na sa overnight fellowship ni mo nga dapit ang Ginoo magapamuhat even sa katapusan nga gabi sa 2024 na nagkalaing-laing mga pagsulay, mga kalisod, mga problema, mga kawaladon, kagubot, apan ang Diyos
ikaw ug ako iyang ititigan ug iyang gigulitan ano na siyang nagatiman ka nato igsoon. Wala ta pasagdi, wala ta niya biyae, wala ta niya talikdi. Ikaw ug ako kining mga adlaw gawas no nga mahimaya sa atong Ginoo. Ang ato karon ka topic pagdahig. Ikaw ug ako ang tinud-anay nga pagdahig sa Ginoo makahatag og kalipay sa usa ka tawo. Kung malipay man ako sa katawo, labaw sa tanan ang Ginoo malipay sa imong kinabuhi. Apan dinhi sa kalibutan mga igsoon, sa dahan nga ikaw matinud-anon atubangan sa Dios, adunay mabuon. Amen ba? Kung moday kas Ginoo, mulukso ka o musayaw kas Ginoo, na ay magbuon. Sama sa kinabuhi ni Salmista David, sa iya pagsayaw sa Ginoo, na ay tao nga naguol o nasuko, wala mahimuot sa pagsayaw ni Salmista David atubangan sa tong Ginoo. Ikaw ug ako dapat muhimaya ta sa Ginoo. Usa na siya ka pamaagi, imo siyang gihatagan og dakong pili sa kinabuhi. Ayaw ikaulaw, magani ta maulaw bulukso des tabuan. Di magani ta maulaw bulukso makadaog ng atong manok. Antod mapatira na ng uban sa imong kalipay, antod masumbagan na lamang ka. Kaya nasuko ang kontra kay napindi. Diya sa simbahan, diya sa presensya sa Ginoo, malipay nimo ang Dios. Kung aduna may tawong mag-uol sama sa kinabuhi ni Salmista David atong panahon na, pero nalipay ang Ginoo. Dini sa kalibutan, sa kalibutan nga kalihukan, siyempre mag-uol nimo ang tao. Pero ang Ginoo dili nimo mag-uol o malipay siya. Mahinugan, ikaw ug ako, iyang panalipdan, iyang proteksyonan, iyang kitikan, sa iyang pagkamayo o tagbuon kasalanan nimong panginahanglan. Maungan ining takna o dapit sa kabutagon nga iyang gihatag. Ikinahanglan ihatag nato ang 100% nga panagdahig nga Diyos Ginoo. Atong i-play mga kaigsunan pagdahig na tinud-anay. Sa katalagman sa kagabiho, o sa mga udyong panahon, adlaw karon nga Lunes, Bitsados na sa Desembre. Bila na lamang kaadlaw mga kaigsunan na may 29 kaadlaw magpapas ng 2024. Wala kang nausap kitag lahain na tuig 2025. Ikaw o ako lain na sa nga tuig nga mabot sa imong kinabuhi ang pangutana. Ang imong kinabuhi sigurado na ba? Pagdahig na tinud-anay mo di kinahanglan sa Ginoong kanaton. Malipayong putay kanatong tanan uban ang gugma sa Dios sa matag usa kanato sa tibuok.
kagabion kita iyang giubahan sa atong pagkatolo. Ikan ngayon sa mga igsoon, Brother Nathan Cardelario from Cavite City. Ikan sa Sikihor ni Brother BJA Walford from Sikihor. Nanagbasa sa itong programa. May buntag na ninyong tanang taga Sikihor. Kumusta man si Pastor Braulio Duhay Lungsod, kumusta man si Pastora Rosalie Duhay Lungsod, at kumusta lang Brother BJE Walfeld. Nanagbasa sa itong programa. Adlaw sa Lunes Pizza 2 sa Disyembre, awit patay na tenod na. Una nga ningingon diya sa Salmo 48 City, mga kaisunan, pagpalakpak mo atong palakpakan ng Ginoo. Walang ikaw ako mga kaisunan, may mga bato. Ingon ang Diyos, kung dili mo muday, nako ka ng mga bato akong papapalakpakon, hindi mamumuday. Maraming salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo karon ay mga kaisunan. Si Salmista David, mulugso mo sayaw. Ikaw doon ay naglagot ni Salmista David. O ikaw, kung ako pagpalibayog ka, doon ako paglagot. Ano na ba isa? Kakalipay, hindi mo hangibati, dili man para sa tao, kalipay man para sa Ginoo. Kung gusto sila na malipay sa hindi himaya sila sa Ginoo, di ba? Pero si Salmista David nasukat. Sa diha ng Bisayo si Salmista David na inasuko. Pero kanas tabuan, kung sulok so mag-abok ang tabuan mga kaisunan. Kung makadaong ang manong bulok so doon na mapatiran ang tumadong kaban mag-ulit. Doon ba'y Philippines? Pero diya simbahan ang imong gidayig ang Diyos na mo'y tag-iya sa imong gininhawa, tag-iya sa imong pusong, tag-iya sa imong kalag o espiritu nga karon buhi patah dinis kalibutan. Exo wala na ato-tato karon mga Exo na pagkay ikaw ako ano na ibang nagdaig sa Ginoo. Imo bang ibuhat ang pinaka-nindot na mga panagday? Dili ba kahapag adto sa simbahan igorat ang ningkinto? Pero adto sa tabuan kutob sa hawak ng layat. Hello. Sa itong kinabuhin mo, suko ako kita'y aram malimo o na lang Ginoo. Mao nga niingon dire sa Salmo Kapitulo 30 versikulo 4 ato ning basahon. Ingon dire sa versikulo 30, wa matay laing ikabalos Ginoo mao man ang pagkain. Yo mas makinahanglan sa imong trabaho, sa imong posisyon, sa imong taas nga ranggo sa paggobyerno. Wala mas siya manginahanglan o bulawan, wala mas siya manginahanglan o kaptangan sa lapi. Ang iyang gikinahanglan ang imong serbisyo, ang atong serbisyo, ikaw o ako, ang imong trabaho nga gitiyal sa Ginoo na ang pagdahig mao importante atubangan niya. Amen ba? Ingon ang 4 mga Exoon. Ingon ang 4, awiting mga pagdahig ang Dios. Kamu nga iyang balaang katawhan o pasalamati siya sa iyang nahimo. Wow! Di ba niingon ang balang kasulatan? Pasalamati siya sa iyang nahimo kanimo. Ikaw o ako Exoon, ikaw o ako rato'y nahibalo atubangan sa atong Ginoo unsay mga maayong nahimo sa Ginoo para nimo. Wow! Mao magani nga kanunay natong i-review ang atong mga kasinatian kaniadto. Nga sa dihang walang-wala ka,
sa dihang naakas kakapoy, naakas kaluya, naakas problema, nakaligawas ka ining tanan tungod kay dunay Ginoo nga naguban nimo. Di ba? Dapat ihatag nato ang pinaka 100% nga mga pagkain. Kaya mo man ay ang ikinahanglan nato. Wa man siya magkinahanglan sa mga butang nga atong nahuktan, nga atong naangkon, atong na posisyon nga naangkon karon. Kay ang trabaho nato dinis kalibutan lumalabay ra ni igsoon. Uma ni ining tanan ato ka gining taligdan. Musugot sa dili ining tanan igsoon taligdan lagi nato. Uban sa atong ginhawa dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Padayon bisan usahay bonsai sitwasyon. Ikan ngayon ni Brother Pabdilo Ningito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Labi na sa itong makaigsunan nga kanunay nagsunod din sa Shine FM 95. Kung panandungon ning akong kalang may kalipay sa kasing-kasing mahinang punon sa pagparayag. Kung ang mahal, ikaw ang tanan, ang sinugdaran ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panaway mo. Sayaw, sayaw, lukso ka sa lumang nagisan mo kanta. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Forman Saldi from Siquijor. Kumusta pa mo dia, Brother Saldi? Welcome ang tanan ya sa atong umalabot nga overnight closing din sa balot. O kang Ginoo magapanalangin sa matag usa, open lang gyud ta mga kaigsunan ilabi na sa atong mga buluhaton. Adini sa balot mga kaigsunan sa 31. O kang Ginoo magapanalangin sa matag usa kapag kinabuhi. O kadunay mensahe si Brother Saldi Forman from Siquijor, may puntag pastor o sa tanan nga anak sa Ginoo nga naglantaw niining live. Padayon ang sunod sa kabubuton sa Ginoo. God bless us. God bless you sab sa inyo na magpanarbaho. Tingali hapit na sab ang inyo nga bakasyon. Tungod kay Disyembre manggod mamagunay tig bakasyon sa atong mga kahigalaan nga nagapanarbaho sama diha sa Siquijor o diha sa Cebu, diha sa Maynila o sa laing mga nasod. Mao na'y panahon nga magkauban-uban ang matag pamilya yan ang mga niining mga bulana sa Disyembre. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pagsunod nining ato nga programa o sa tanan atong mga pinalangga nga mga follower listener sa makausapan kanunay nako ni nga i-announce natatong karong 31 magkauban-uban tagtanan o kaduna tay mga activities human sa panimbahon dinhi sa balo mga iso. At open lang mga iso na matagusan, wala lang tay pundok nga atong gipili kundi ikaw ug ako dapat magkahiusa ato bangan sa atong Ginoo. Mag-enjoy ta des pagdaig pagpasalamat sa bugin atong nga Dios sa katapusan nga gabi mga kaigsunan sa 2024. Atong pasalamatan ang Ginoo nga nining tuig sa 2024 nakagawas ta maison. Muna nga sa 2025 lahi na sab na tuig nga atong sagubangon. Tingali sa 2024 naghandang mga pagsulay, naghandang kalisod, mga kawaladon, mga problema, kapitos, kakrisis, panatian man, pero ikaw ug ako, ipahigawas nining tanan minungdan, dili ta makapugong diha sa pagsayaw sa buhi natong Ginoo. Unang ikaw ug ako
giluwas sa Ginoo kung sa may angay na tong buhaton aron siya malipay ato siyang pasalamat. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Forman Salli 31 pas. Salamat sa Ginoo mo amin. Welcome ang tanan ato makauban ang taga Kasagagal o taga Dawin o taga Bakaw mga kaisunan mag-uban-uban ta diri sa 31 ato nga mensahedor si Pastor Gideon Candelario. Although sa Pilipinas karon 30 ang Thanksgiving muna nga gamiting may kahapong adlaw aron mahan ay usab ang pizza sa pagpasalamat sa Pilipigan. Usab sa ato nga speaker si Pastor Gideon tungod kay mo ari siya pizza 28 or pizza 29. Tungod kay doon na may mga planong among bukso ring punong diri maigsoon. Although mga kaigsoon i-enjoy lang yun ang atong kinabuhi guys pagpangalagan. Nining 2024 mga kaigsoon talikdan na to ang mga problema sa atong kinabuhi sa diha nga mo up musunod na sa 2025 kinahanglan in 100% atong himaya ang Ginoo, atong himaya ang atong kinabuhi diha sa atubangan sa atong Ginoo. Kitang tanan mga kaigsoon dapat magkayos sa Dios pagdayeg paghimaya sa buhi atong Dios. Pulihan at kalipay, ang kagulanan, ang kasubanan, ang pagbangutan, kung saan kalipay atong ipuli, pagdaig sa atong Ginoo. Ingon dire sa versikulo 4 sa Salmo, awiting mga pagdaig ang Ginoo, kamo nga iyang balaang katawhan. Ikaw o ako, balaang katawhan sa Ginoo. Sa diha nga ikaw o ako gihimong balaan, kung sa may angay na itong buhaton, awitan na to sa pagdaig. Kamo nga iyang balaang katawhan o pasalamat siya sa iyang nahimo. Wow! Atong pasalamatan ang Diyos sa mga butang nga iyang nahimo kanato, mga maayong butang nga nahimo kanato, giluwas agikas Ginoo. Ikinahanglan mga kaigsoon atong kaligdahan ang tanang kagulan, kaligdan atong kalisod, pulihan atong kalipay, ang tinun-anay nga kalipay na argos Ginoo mga kaigsoon. Unang gininitap na udapit sa buntagon apan sa kinabuhi maigsoon ni Salmista David sa diha nga siya big sayaw big lugso doon na po'y nangiso atong basahon na igsoon ang Samuel ikaduhang Samuel mga kaigsoonan. Ningon diri sa ikaduhang Samuel kapitulo 6 versikulo 26 sa diha na big sayaw si David nasuko, dunay nasuko mga igsoon atong ding basahon. Ikaduhang Samuel kapitulo 6 versikulo 26 mga igsoon. Ingon diri kapitulo 6 versikulo 16 diay mga igsoon. Ingon diri sa pagsulod na sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sa syudad ni David, si Mika nga anak ni Saul ninglantaw sa bintana. Wow, ninglantaw sa bintana si Mika anak ni Saul. Maumang gani doon na sitwasyon nga si Saul ibangkaw niya si David while nag-play si David og alpha o niya isulutan mag-demon spirit si Saul ibangkaw si David. Padayon nagyapon si David pagdahig sa Ginoo, wala gyud siya mo react. Amen ba? Ingon diri sa diha nga si Mika ninglantaw sa bintana sa kahimtang ni David ba. Ingon diri anak ni Saul ni Mika, si Mika nga
anak ni Saul minglantaw sa gitana. O nakita niya si David nga naglukso-lukso o nagsayaw atubangan sa Ginoo o wala siya mahimuot sa gibuhat ni David. Diba? Doon ako na yung mga tao nga dili mahimuot sa dihang mo pakpak ka, sa dihang mo lukso ka, sa dihang mo daig ka, sa dihang mo sayaw ka. Pasandahin ako sila. Kailangan ang talipay nga mag-uol sila nga ikaw nalipay. Diba? Kung mag-uol sila, iyapos Ginoo ka sila malipay sama sa imong kalipay. Kay ang tinuod nga kalipay nagikan sa Dios, dili pinaspasa. Kay ang kalipay dinis kalibutan maigsoon lumanamay na. Makadaog ng imong manok des kabuan, ihara ng panahon. O ato kapailihan, iharasan na pag-ulit nimo kakapoy kaloya, problema, urot kwarta. Hello. Pero kung ikaw kung ako budahig sa atong Ginoo, dugangan pagkatlusog, dugangan pagkakalipay. Kay ang kalipay nga gihatag sa Ginoo kanimo, di iskasaysay. Ingon ang Salmo 47, pagpalakpak nga tos Ginoo. Ang padahay nga tinud-anay mga igsoon, dili basta-basta. Dapat kinatibuk-an nimo kinabuhi, kinatibuk-an nimo pisikal nga bahay. Dapat ihalad na sa Ginoo. Ingon ang 40 mga igsoon ato ning basahon. Salmo 40 mga igsoon. 47. Doon na ba may Biblia mga igsoon? Kaya dili matingala mga igsoon ang atong mga kaigsoonan, mga follower, listener, ganong atong igihimo. Base sa Biblia mga igsoon, ikaw o ako dapat musunod usab niini. Kita magkaugalingon atong desisyon. Ingon din, pamagpagkamong tanang katawhan tungod sa kalipay. Wow! Palakpak kamong tanan atong palakpakan ang Ginoo. Diba? Ang ngayon atong palakpakan ang Dios tungod sa kalipay. Wala tingali nalipay nga dili makapalakpak, dili makalukso, dili makasayaw. Ingon dire mga igsoon, pamagpagkamong tanang katawhan, kinsa man ta atubangan sa Ginoo, tao ta, dili ta hayop. Kung ikaw o ako gibuhat sa atong Ginoo sama sa iyang dagway, way na dili ta mahimaya sa Ginoo. Way na dili ta sa Ginoo. May si salmista dato sa Israel, sa Jerusalem, gipantog na siya mo'y kangkero. Nagipildi niya, gipatay niya mismo ang giant na maong si Goliath. Sa itong kinabuhi din sa kalibutan pagkakaroon, wala na kita sa usa ka lugar sa buhok sa pagkailado ni salmista David niya itong mga panuna. Until salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias, ikan gayon sa Bacon, Negros, Oriental. Salamat sa Ginoo Pastor Zico, karong 30 Pastor Argos Arias, karong 31 maguban-uban ta diri. O kapag i-welcome ang taga-Kasagangkal nga karon nga 30 pizza 30 sa Disyembre, adunay Thanksgiving sa Pilipigan. O salamat sa Ginoo ang atong makaigsunan diha sa taga-Kasagangkal. Ako pati yun nga bisita pag ako nga panahon na makabisita ko sa mga kahigalaan o mga follower diha sa Kasagangkal. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Argos Arias. Apo kon maso makabisita ka diri aron ato nga mahanay ning ato nga mga maayong plano para sa atong Ginoo. Ang karong 31 mga kaigsunan ato nga ipasidungog katos Ginoo ang iyang pagkamaay. Ikaw ug ako kitang tanan
Kung sa may mga hiyas na ipiyal sa Ginoo kanato, ato ning ihimayat natos Ginoo. Kung gihatagan ta og hiyas sa mga instrument, kung gihatagan ta hiyas diya sa pagkanta, kung gihatagan ta hiyas diya sa pagsangyaw sa maayong balita, kung gihatagan ta hiyas sa pagtabang sa pag-isip katao, kung gihatagan ta hiyas sa pag-atiman sa mga katawhan, kining tanan ipiyal o gihatag lamang sa Ginoo kalapit. Ikaw ug ako dinis kalibutan ang atong papel igsoon. Ang atong gasa nga gihatag sa Ginoo lamang, ipiyal sa Ginoo. Dili nato ni abusaran nga ang Dios mabuol kanato igsoon. Ingon diri sa 47, pagkamatpag kamong tanan katawhan tungod sa kalipay. Dayga ang Dios pinaagi sa makusog nga mga pag-awit. Ang Ginoong nga labing halagdon ang ayang kahadlukan. Siya ang gamhanang hari nga nagmandok sa tibuok kalibutan. Grabe. Kung ikaw ug ako dili ta hinadlokon sa Ginoo, may pasisalmista David sa kung kinabuhi. Sa atong kinabuhi, maison atong imadinon mga kaisunan. Wa gyud tay aram mahimo kuno ang Dios. Ang atong mahimo maulang ang pagdahig ngadto kani. Ang atong ikabalos mao ang pagdahig kani. Salamat Pastor mo anha mi diha. Salamat sa Ginoo. Welcome gid ang tanan. Open ta mga igsoon. Wala tay organisasyon nga gipili. Wala tay title sa simbahan nga gipili. O hinungdan wala mo nakadungog kung unsay title sa simbahan dinhi na napundan. Kung dili ang madungog ninyo mga mensahe kadikan sa Ginoo, mga mensahe nga atong mapuko diha sa balang kasulatan, kay ang kaluwasan kadaugan wala diha sa title sa simbahan, kundi ang imong kaluwasan ug kabaguan naa sa pagkamaayo sa Panginoon. Ikaw ug ako iso dinis kalibutan mga kaiso, wa kita aram mahimo kularangis. Lahat ng bagay sobrang dakila at talagang napakaganda. May mga kabagay Mao nga ningingon ang Salmo 100 versikulo 1 ngadto sa 6. Unang ato mga bata mga kaisunan dinhi sa mao nga dapit mga kaisunan ato nang gitudloan usab sa mga magtutudlo pag memory verse gikan sa Pilipigan o dinhi sa balok. Upit ta mga kaisunan sa atong memory verse, sa atong singing contest o sa atong mga activities human sa atong panimbahon dinhi sa 31. Mag-enjoy ta sa pagkamaayos nino. Nasayod ang Dios mga kaisunan sa atong gibuhat, dili ni para sa atong kaugalingon, kundi para ni sa atong Ginoo. Magkausap ang tanan mga kaisunan. Ingon diri sa Salmo 100 may soon. Usahay man ko diya sa simbahan, sa atong pagsulod pa lamang nagduha-duha na magutang. Maulaw magutang mo lukso, maulaw magutang mo sayaw, tingali basi masawaya tas ato ang isigataw. Ayaw maekson, ayaw ibutang sa imong una-una ang mga negatibong una-una. Diha sa panagdaig nga tos Ginoo. Kung ato ma-imagine ang laing nasod, kung tiglantaw lang yun po mga eksoon o mga videos, grabe kay sila makadaig. Even mag-init, mag-ulan, o hinungdan ang Nigeria, dapat ay mga misyonary. Una ko, atong hatag at pagtulunan ang mga pagtulunan sa laing nasod nga wala sila kaniadto. Grabe kay sila ka diboto sa ilahang pagtulunan. Apan sa diha nga na-convert sila o Kristohanon, grabe sila ka makadaig. Una nga atong ibuhos ang tinun-anay nga pagdaig kapos Ginoo.
Ingon diri maigsuon sa Salmo 100 versikulo 1 ngadto sa 6. Unsay giingon sa pulong sa Dios, awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Dili lamang sa usa ka lugar, dili lamang sa usa ka nasod nga moawit og panagdaig, kundi tibuok kalibutan. Wow! Kung ang tibuok kalibutan mo dahil sa Ginoo, wagoy kubot. Wala. Ma-enjoy man ang matakusa. Malipay man mga igsoon ang Diyos sa atong kinabuhi. Ingon diri, awiting malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Unsay giingon diri sa 3, ilha nga Dios ang Ginoo. Kini nga mao nga mensahe kung ikaw ug ako muila nga ang Dios imong Ginoo. Dili ka kapugong sa paglukso pagsayaw at tubangan sa atong Ginoo. Ang pangutana kung giila ba sa tao nga ang Ginoo iya ang Dios. Ordo na say kaugalingon nga Dios. Maghisgot ka nitag Dios maigsuon, dugangan pagyuglain nga Dios, Dios, Dios na. Pwede ang imong trabaho mahimong Dios, Dios. Pwede ang imuhang negosyo nga gibiyang sa Ginoo mahimo nimong Dios, Dios. Ang imong rangko dinis kalibutan nga taas nga rangko mahimo lang nimong Dios, Dios. Ang imong pagtulutan title diya sa simbahan pwede nang mahimo nimong Dios, Dios. Apan hinumdumi niyon diri versikulo 3, ilha nga Dios ang Ginoo og siya nga nagbuhat kanato og kita iya. Kung ikaw ug ako iyas Ginoo, makadayo kita sa atong Ginoo. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo. Wow! Unsa day ang Ginoo? Maayo. Kung ang ikaw ug ako dinis kalibutan, kung maayo sab ka, ang imong kinabuhi sama sa kinabuhi sa atong Ginoo. Amen na. Kay maayo man siya. Meaning to say, kung ikaw nga tao sa kalibutan, kung maayo ka, di maayo sa ang Ginoo mo. Kung sa day ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma. Ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwat. Ikaw ug ako kaliwat ni Abraham, kaliwat ni Isaac, kaliwat ni Jacob, tanang kaliwatan. Unang atong pasalamatan ang Ginoo. Ingon diri, pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo maayo, mulungsad ang iyang gugma. Unang kuno ang kanang imong gugma sa imong silingan, sa imong isikataw, sa imong isikamagtuto, mulungtad ganina. Wa na'y katapusan mga kaigsunan. Wow! Ang imong gugma sama sa gugma sa atong Ginoo. Ako kusgot sa pagbasa ato ni klarohon. Ingon diri mga igsoon. Ang Ginoo maayo. Sa diha nga ang Ginoo maayo, ang iyang gugma mulungtad sa walay katapusan. Kung ikaw ug ako, kung kitang tao dinis kalibutan maayo, usab atubangan sa atong isikataw, ang imong gugma mulungtad sab. O di ba? Mulungtad man ang gugma sa Dios, why not ang atong gugma dili mulungtad sa atong isikataw? Mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwat. Tanang kaliwatan. Hinungdan, kung ikaw papa, kung ikaw mama Kristohanon, ang imong mga anak Kristohanon sabna. O hinungdan atong tudloan ang atong mga kabataan diha sa kinabuhi nga pagkamahinadlokon sa atong Ginoo. Sila magwi mo sunod.
kanang mga hiyas nga atong gipiyal, nga kanang gipiyal sa Ginoo kanato, ikaw papa, ikaw mama, kung dunay mga hiyas nga gipiyal sa Ginoo kanimo, itulo na si imong mga anak. O nang akong nga gagmay mga igsoon manag-ilog og may. Kay sila may mukanta, muundang na lamang kag papa. Kay guyoron man ang microphone mga igsoon. Muna ka akong alawan, nalingaw ko sa akong kamay nga bata. Dili magyun mo. Mutingog ang iyang microphone, paglantaw niya nako, nasige ra magdugog singal maigsoon. Ay nagkanta ta maigsoon og mga awit makalangit. Giguyo niya ang microphone. Agyatag na lamang nako maigsoon. Siya na lamay akong gipakanta. Erti na yung libaya mga igsoon, kainitsi. Munang ikaw papa, ikaw mama, ma-enjoy ka. Paglantaw si mo mga anak na ma-enjoy sa diha sa presensya sa atong Ginoo. Walay lain atong ikabalos nga tos Ginoo. Ang pagdaig na tinunan. Sa bawat pagkakataon at sa bawat panahon. Kaya salamat sa Ginoo, pwede lang mo maka-request mga kaisuran awit makalangit. Ako nga tagag panahon iningtag na og David sa kabuntagan. Ingon ang mga Salmo 95. Ingon ang Salmo 95 mga kaisuran. Nagikinahanglan ato sa daygon o kasalamatan. Atong basahon may igsoon ang Salmo 95. Although magkaigsunan, open lang kita sa atong mga request awit makalangit. Tungod kay ato nang hatagan o hatagan, ilatag na o David sa kabuntagan. Ingon ang 95 mga igsoon. Awit sa pagdaig mga igsoon. Ingon din. Dali ka mo daigon ta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Wow. Kinsa day ang Dios tigpanalipod, tig-amping, tig-tipig, tig-atiman, tig-amuma. Unsa may atong buhaton, mudaig lang ta nato kaniya. Maunay pinaka importante na itong buhaton. Kaya wak magutay ikahatag atos Ginoo nga ikabalos sa iyang pagkamayo. Wak man siya manginahanglag kwanta, wak man siya nga manginahanglag kulawan. Ingon ang Hageo Kapitulo 2, versikulo 8, ang kulawan o salapi ako ana, dili na iduha, ako na gipiyal ninyo. Ingon dire, dali ka mo, daigon ta ang Ginoo. Mag-awit kita malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Ingon ang Dios, muduol kita kaniya aron pagpasalamat o awitan ta siyang malipayong mga pagdaig. Wow, malipayong mga pagdaig. Wala ko'y tingali nalipay na goon. Wala ko tingali nalipay mga kaisunan nga bukat ayong abaga, bukat ayong kiin. Wala ko tingali nalipay mga kaisunan niya ang itsura medyo nagmusdok sa ikinahanglan always time is smile, smiling face. Kanya kung imo nang binisayon po mga igsoon, kalataw at kung nawong kay smiling face man. O diba?
Ingon ang dos, ingon ang tres, kay ang Ginoo gamhanan. Gamhanang Dios, gamhanang hari, labaw sa tanang Dios. Di ba klaro kayo ang Biblia? Labaw sa tanang Dios. So nagpasabot, dinis kalimutan doon ako dahil Dios. Pero ang Dios nga buhi, siya maoy labaw sa tanang mga Dios. Kinsa may angayan natong daigo, di ba ang Ginoo? Good morning, Pastor, o sa tanan nga naminaw. Adunay mensahe si Pastor Argos Arias from Bakong. Adunay si mensahe may isun atong hatagag pagtaga. Good morning, Pastor, o sa tanan nga naminaw ning programa Request of Song sa atong Dios Maayo by Alex o Magday by Argumented. Salamat sa Ginoo ato ning i-play ang imong request, Pastor Argos. Klaro jud kaayo ang Bible. Tinuod yun. Ang Bible mga eksyon, perfect yun ang klarohan. Tataw o klaro yun ang mensahe sa atong Ginoo. Ang pagday, paglukso, pagpalakpag, pagsayaw para yun as Ginoo. Amen ba? Ato ning i-play mga eksyon ang imong request maayo atong Dios maayo. Ato ba ang mga kalisod? Isa ko bang mga unos o balot? Apan ng himaso o amahog ituso. Tunog ko bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahalo kay nakaginoo ang igabayos ko. Mao ang pagkain mo. Ang pagsayaw ikabalos ko. Ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsingit ikabalos ko. Ang kadawit ikabalos ko. Mao ba ni imo ang request, Pastor Argos Arias, atong Dios maayo. Oh. Magday by Argumented. Ako ning i-redeem exhort managday. Wala kaniya pasabi panahon sa atong kalisdangan. Mausaman lang imong higala, mausaman lang imong hinigugma, mausaman lang imong hiniganan. Ang atong Diyos walay pagkausap. Usa singgit, singgit, singgit o hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayawin siya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos walay pagkausap. Ang atong Diyos maayo, iyak kitang iyatipan. Wala taniya pasabi panahon sa Ang atong oras karon bulanan. alas 5:53 na mga kaigsunan. Mga hanaw man ang Kanya nililingid ko magdugay sa itong programa kapag kayo na tayo mga importante sa atong ang atong Diyos katuyuan karon kay Sono na tayo mga pinaka-importante mga kaisunan usa sa itong mga amigo mga Sono na hindoon sa nato mga kaisunan atong tagal sa panahon o
ang Ginoo magapalalang o magatubag sa ilang ibinang. Salamat sa Ginoo. Akong i-play ang sunod na hindi nga request ni Pastor Argos Arias from Bacong. Ano na yung mensahe gikan kayo sa Lapu-Lapu, Cebu City? Padayon bisan unsay sitwasyon. Request ko og awit Makalangit Pastor, kalipay sa akong kasing-kasing ug dagan sa lupa. Malipayon ako uban sa Ginoo kana ka Pastor. Salamat o ganayton ang Dios nga maulad atiman kana. Akong isunod ani mga seksyonan ng ikaduha nga request ni Pastor Argos Arias ang mga daig. Kaya akong isunod mga seksyonan ang imong nga request ikan kayo sa Lapu-Lapu. Ang akong kasing-kasing kalipay sa akong kasing-kasing o dagan sa lupa. Ang malipayon ako uban sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga namin sa Society FM 95.3 ini sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bai City. Sa mga sakit na di tama baraka, ining kalibutan. Buhay nga Diyos ang gising bata, pagkapanan sa tanan. Di ta niya pasadan sa kanya suliran. Ang pulong sa Diyos. O mauni request ni Pastor Argos Arias from Bacong, Makatay by Argumented. Mag-aawit, mag-adaig, mag-asimba, kanino lamang igabayan o ituboy ang imong pangalan. Imong bunga, ihigyan, Diyos na malagapalan. Pag-aday ko o simbahon ang buhay mong alam. O akong i-ready ang request ni Brother Pops Lino dito. Kalipay sa akong kasing-kasing. Ang may hinawa mo dahil mo simba kanino. Di mo kalimutan mo simba sa imong ngalan, Jesus. Ang may hinawa mo dahil mo simba kanino. Di mo kalimutan mo simba sa imong ngalan, Jesus. Pasitungan mo ayaw ang kang simbaho. O Diyos! O Diyos! Mag-aawit, mag-adaig, mag-asimba kanino. Ang atong oras karon alas 5:50 na sa Kabungagon. Adlaw karon nga Lunes, Peksados na sa Desyembre. Ini nga to 2024. Para ito pasalamatan ng Ginoo sa iyang nga pag-atiman o pagbantay sa kinasunog ng mga kinabuhi. Labi na sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino. Pasok sa mga programa karon gikan sa Davao City. Ayo punta kanitanan sa mga Florentino Hasan. Hawa mo dahil mo simba kanino. Di mo kalimutan mo simba sa imong ngalan, Jesus. Ang may hawa mo dahil mo simba kanino. Di mo kalimutan
pagsambaho. Sa iyong higaw, ako pagsambaho. Pwede lagi mo makarequest sa out na talangin mga ison at talangin okay ang atong para-open drama at ang manumis Sabado sa December. Subalik nga sa atong mga estudyante sa kapukiran, labi na sa mga ginikanan, ang atong mga kabataan, atau sila na ayudahan o kalimahan, labi na sa mga kagumay, ang mga kabataan sa mga elementarya, labi na sa mga preschool, kinahanglan pagiran sila o atiman sa mga kinikanan. Kamutin hapit na sa pagbakasyon. Wow! Hapit na sa pagbakasyon mga isuot. Ngunay ikalipay sa mga estudyante na makauli sa ilahan ng kaugalingon ng mga lugar o mga dapit. Mga trabante na narbaho sa laing mga nasod, nanarbaho sa Maynila, nanarbaho sa Cebu, nanarbaho sa Mindanao, nanarbaho sa Siquijor, o sa kinatibukan sa Pilipinas o sa laing mga nasod mga isa. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban. Akong i-ready na ang request ni Brother Pops Jilon Mengito, Kalibay sa atong kasing-kasing. Kalipay sa akong kasing-kasing, kalipay kinaluwas ako. O mo ni request ni Brother Pops Jilon Mengito, Kalipay sa atong kasing-kasing. O ang ikaduha may suot tagan sa lupa. Kalipay sa akong kasing-kasing, kalipay kinaluwas ako. Si Jesus nagaandam, purihan sa langit, ang akong kasing-kasing nagakalipay. Kalipay sa akong kasing-kasing, kalipay kinaluwas ako. Si Jesus nagaandam, purihan sa langit, ang akong kasing-kasing nagakalipay. Ang akong kasing-kasing nagakalipay. Ang akong kasing-kasing nagakalipay. Nagkaingon, kung hitumat niya, gamhanan siya, matinod-anon siya, kalaygon siya, pasalamatan siya, ug alagaran siya. Ining kalibutan, buhay na Diyos ang gisimbata, hukumaran sa tanan. Dilita niya pasagdan sa tanan nga suliran. Ang pulong sa Diyos nga kaingon, humata niya, gamhanan siya, matinod-anon siya, kalaygon siya, pasalamatan siya, alagaran siya, gamhanan siya, matinod-anon siya, kalaygon siya, pasalamatan siya, alagaran siya.
igsoon dagat sa lupa o kalipay sa kong kasit-kasit. Amo kay mo gawas diri mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Patsy Conegito. Kumusta mabuhiya sa Lapu-Lapu, Cebu City? Ikinahanglan, ikalipay lang din nato ang ato ang pagpangalagad sa buhay nato na Diyos. Labi na sa itong mga pagtrabaho, sa atong obligasyon para sa itong pamilya. Labi na sa atong panginahanglan patag-adlaw kay kapahit ko nga sa ato ang kinadlaw ng mga panginahanglan. Kinang papa, kinang mama, kanunay ko nabalandong sa atong panginahanglan sa ato ang pamilya. Pero atong hinuluman, atong pamalandungan kanunay ang Diyos na siya lang ko'y makatagpo kung makaprovide nini ka. Wala kay lain para mga Diyos. Pinagdan sa atong kinabuhi din sa kalibutan, intras ato napatay kininhawa, intras ato napatay kusog na iya nga ihatag na nato. Ato ni i-enjoy iya sa pagpangalagan sa buhay natin dito. Wala nga maglantaw ka aning ang video ha, pero i-enjoy ang mga kaisunan nga nagdaig natos Ginoo. Pinaagi sa pagdaig, nagakalipay, dagan sa lupa mga igsoon. Tungod kayang atong pagpangalagan mo din sa kalibutan, dagan sa lupa. O diba, nakalain-lain nga mga pamaagi aron mahimaya nato ang Diyos. Pero ikaw o ako ang tinunanay nga pamaagi ang pagkain na walay tihig-tihig o walay pagduha-duha. Palipayo ko ba sa Ginoo? So, sa pamagitan ng ating pagpuri, pasalamat mga kapatid sa araw na ito. Praise the Lord! Hallelujah! Excited po tayo mga kapatid. So, alam ko mga kapatid na nandito po tayo, isa lang layunin natin para magbigay tayo ng papuri sa... kung may ginawa ka, dapat marunong ka magpuri sa Panginoon. Kung hindi ka marunong magpuri, praise the Lord! Punta tayo. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! sa mga pag
kayo natutupad ang pananawa alang sa pagkakalimod sa mensahe ng Isa nagkasakit, kala ko mo sulay sa pinapuri ko, mula ko sahay. At lupat sa lawatan ng tanakapita na adlaw siya tanan. Dali ba yun ang Kristohan, isa na lang alaliso. Sa pagkanagan, mga tayo, kay si Jesus ang sumulong. Ato kita sa mga pag-ampo maigsoon. Ato pasalamatan ang Ginoo niningatat na unapi sa kapataton. Labing gamanan o may gugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa puso kalikod ngayon maghihatag ka na mo. Salamat o Diyos sa imong pagtiguban o pag-amping o pagtibig sa imong kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong mga pag-atiman o pag-amuma sa matapusan ng mga kapamilya. Sa tanan karon nagasunod ini mga programa sa tanan nga naminaw sa San Efraim Petros sa kabukiran man sa Bayawan City, sa kabukiran man sa Baay City, sa kabukiran man sa Tanay City, Amahan. Panalangin niya matapusan nila kapamilya. Labaw sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao, sa tanan nga mga OFWs. Ini nga mga mga bulan sa Disyembre ay nakapamitan ng mga abulaton para sa mong kimayan na kadamdaman. Kaya din ang imong presensya among pasinati na ikaw ang among pasalamatan sa tanang panahon. Luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga problema, luyo man sa kawaladron, apan panay kang nagsuklay sa tanan among mga Panginoon. Salamat po Diyos sa tanan karon na sa Facebook Live, sa ilang paghago, sa ilang pagsakripisyo, sa ilang paghatag og panahon, o sa ilang pagpaambit ining mao nga programa. I declare blessing sa patagusan nila nga magkinabuhi. Nga di ikaw kanunay matilon-anon di ato matilon-anon kaliwang. Kung ikaw higpit di ato higpit sa imong atubangan. Ang among buhaton, mao lamang ang paghimaya nga nakanimo. Mao lamang ang pagkain, mao lamang ang pagpasalamat. Natin tapos ng pasilugan at pasalamatan sa tanang kayo kay mong hatag ka na mga. Sa tibok na pong panimalay, sa mong tulog ka mga anak, sa mong ugangan, sa mong kapigas kinabuhi ka nakaroon sa Saudi Arabia. Sa tanan na mong makaigsunan dapit sa balon, sa tanan na mong makaigsunan dapit sa Pilipinas. Pinanguluhan ni Pastora Efraim may akabtura naman.
o sa tanan na mong magkaisunan sa pamanay. Sa malabot kami sa 30 o Diyos, ano na yung bulaton, so pagpasalamat ka na kanina. Tagpuan, supply sila sa tanan nila mga paginatan. Labaw sa tanan, among mga kaisunan. Diha sa dapit sa kakuya Diyos sa pamilya sa mga inig family. O sa tanan na mga kahigalaan na magaplano sa pag-fellowship nini katapusan kagabi nini mga nanakit na walay kaulangan, walay mga babang ang ilang pag-ari nini mga dapit na mahimaya kanunay ka sa mga ginapon. Salamat mo Diyos kanunay kang mga panarbaho sa mga kusang panarbaho sa pamansa mo mga paginatan ikaw magtagpo nini talaga. Salamat po Diyos. Ako mga pag-ampo anak kanimo nini mga tanda. Kanunay kang magapanarbaho sa mong kinabuhi. Imo kami kiyahan. Imo kami ultulan. Imo kami panaligdan sa minsan kung sa tangtang sitwasyon. Mabuabot ka na mo. Salamat po Diyos. Hindi magagawa. Makikuban ka. Kanunay ka na mo. Yan inagin mo hanggang mo. Huwag magatipi kung magasibo. Huwag magapanalikot sa mga panginabuyan. Sa bisan o sa obligasyon, isang magutang mo. Ikaw, ini, mo'y pasalamatan. Ikaw, mo'y among pasidugan ini. Ikaw, mo'y among ituloy sa tibok na mong mga pinabuyan. Salamat po Diyos sa mga tauhan karon na naas mga problema, naas mga balatian. Ikaw magahigap kanila sa ilang himutangan karon. Nga mga milagro kaayuhan magabos silang kinabuhi. Isa pa man sa tanan ng mga pre-request na gipaabot nini pa o programa. Ikaw magpahitawas o Diyos sa ilang mga balatian ka. Kung akong hingilan ang tanang matang sa mga balatian, in my name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ. Salamat o Diyos sa katubagan. Salamat o Diyos sa kumplitong makayuhan. Salamat o Diyos sa kumplitong makagawasan. Sa bisan kung saan kahintad kong sitwasyon, kawaladon man, kapobrehon man, kasamo kagol. Salamat o Diyos na mapulihan sa tinunangay nga kalipay kita ng Panginoon. Iningatan na ulit sa katukagon, walay lain akong ituloy, walay lain akong ibayaw, walay lain akong ipataas, among matinagon, ikaw ang Diyos, kang Abraham, kang Isa, kung ikaw usap ang Diyos, kang Hagok, kung kanamot tanan karon. Doon kong himaya, nalagip ka ni mo ang tanan, pinag-isang alang samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan ni Magayman. Amen. Amen. Salamat sa Ginoong Maysoon sa makausapan, pakuban-ubat na umang adlaw. Sa ngalan sa labing halagdon ka Diyos, sa tipong persa sa kalamitan, sa ngalan ko sa datong station manager, Reverend K. John Cadenario, sa ngalan ko sa datong general station manager, Reverend K. Ryan Makasaon. Ani asap ini bukos ngalagan, manampilit sa pag-ingong, ang grasa sa Diyos, upang pag-inabit sa palang Espiritu Santo, makaubat sa tanang mga bilaan, di ka ni orasaha, alas 6, isisipin na sa karon-karon. May pagpangapi, may pagsigay-sigay, ang Ginoo mag-amping o magtipig kanunay sa matagusan na makinabot. God bless everyone.